Siya rugwa kakailanin nila ang Air Supply nga grabe sab kabuto diri sa Pinas kung moingon tag timeless nga mga kanta nga lami gid sa bimot-imutan. I'm all out of love, I'm so lost without you. Kumusta na tuod sila? Nga bisan pa man sa kadaghan sa ilang mga lagmi nga mga kanta, wa daw ni sila makadawat og mga major awards sa US. Tara, istorya ta. Looking for the love that never came my way. Nagsugod ang istorya atong 1975 sa Australia sa panagkita ni Graham Russell o Russell Hitchcock ug isa ka babae nga si Chrissie Hammond. Kauban sila sa grupo nga mga singers nga ga-perform sa isa ka Australian musical production nga Jesus Christ Superstar. Nagbuhat sab sila grupo aside sa musical nila nga sila rang tulo kay nakita man nila nga murag okay gid sa bag combination sa ilang mga tingog. Pero si Chrissie wara sab nagdugay kay rockers gyud ning bayhana ug nihawa siya sa grupo para magbuhat og kaugalingong hard rock nga banda. Padayon si Graham Russell ug Russell Hitchcock sa ilang duo. Tukar sila sa mga coffee bars ug uban pang corporate events nga swak sa ilang acoustic style kung wala sila event sa Jesus Christ Superstar. Niabot si Jeremy Paul sa ila ug nahimong bahista ug backup gyapon nga vocals kay pangharmony man gid ning ilang tirada. Ug didto na nila gidesisyonan nga buhatan og pangalan ng ilang grupo, ang Air Supply. 1976. Nagsugod og suwat-suwat si Graham og mga kanta ug gitabangan siya sa keyboardista sa ilang grupo sa Jesus Christ Superstar nga si Frank Smith. Naa sila mga demo tapes ug ginasend na nila sa mga recording companies sa pangandoy nga basin ma-approve ug makakuha og recording contract. And fame, rejected sila. As in sa kadaghan nila gipang tagaan sa ilang mga demo tapes, wa gyud bisag isa ka recording company nga niatsup sa ilaha. Padayon gyapon sila hantod sa nakachambar yun sila ug nahatagan og chance sa isa ka record company, ang CBS Records, ug ilang unang na-release ang kanta nga Love and Other Bruises. Love and other bruises makes us all good losers. Ug nipalo sa number 6 sa chart sa Australia. So ana sila, okay samtang init-init pa gisunda na dayon nila og release sa ilang debut album nga self-titled Air Supply atong December 19, 1976. Nakasulod sa top 70 na mong album ug nag-certified gold na sab sa Australia. Ug kanisab nga time unom na sila kabuk sa banda ani nga sila Graham Russell sa gitara, Russell Hitchcock sa vocals, Paul sa bass, Jeff Brownie on drums, Mark McEntee sa ikaduhang gitara ug Adrian Scott sa keyboard. Ug July 1977, nag-release na sab sila ikaduhang studio album, ang The Whole Thing Started. And bam, bitaw guys, walay bisag isa ka kanta diri nila nga album ang nakasulod sa mga music charts. Syempre, grabe nila gahago ato, dismayado sila ug murag action ug kawadan og pag-asa. Pero ang nakadalag anghel, isang-isa ka sikat nga artist ato nga time nga si Boss Rod Stewart or Stewart man sa tuwa, Stewart rata. Nag-tour si Boss Rod Stewart sa Australia ug sila ang napili nga mo front act. Niatsup si Boss Rod Stewart sa ila ug didto na dayon sila ginadala-dala ni Boss Rod Stewart sa mga concert ug tours para syempre as opening act. Abot sila US, syempre happy sila makatukar, maka-perform ug ipakita ilang abilidad sa US kauban si Boss Rod Stewart. Ilang gibuhat while init-init pa, ilang gi-release ang ilang ikatulo nga album, ang Love and Other Bruises, late 1997s. Nga didto na sab nila gihimo sa US under sa Columbia Records. Ug lain-lain na sab ang ilang mga nakauban ani. Dugang lang trivia, ang duo nga si Graham Russell ug Russell Hitchcock na mga nakauban nga mga lahi-lahi nga musikero sa ilang banda nga niabot og 31 ka buok players tungod sa naay muhawa og pulihan na sab. Murag imong amigong haudiyo ba dagay chicks. Bisan tuod na sila sa US ato nga time, ang ilang kaagi is di gihapon sayon og dili gihapon hayahay. Bisan asa na sila mangitag katulgan sa hotel na makabarato lang para makapalit pa sa ilang mga pagkonsumo. Tungod kay medyo ipit man gyud ang ilang sitwasyon dito sa US, naka-decide sila nga muli na lang Australia. Ana sila nga siguro proud na ato mga kababayan sa ato ani kay 50 kapinagod atong nahimo nga mga shows diri sa US ug Canada. Pero pag uli nila didto, gisagpa sila sa kamatuoran nga wala gihapoy ni bilib sa ilang lugar bisan sa ilang nabuhat sa US. In fact, gikalimtan pagid noon sila sa ilang mga dating kaubanan sa Australia. Sada mga bibina, disappointed ug nibati gid sila og kaluya. Maong nasuwat ni Graham Russell ang kanta nga Lost in Love ug All Out of Love. You know you can't fool me, I've been loving you too long.
Blessing in disguise kibali no, kay tungod sa ilang kasubo nabuhat man nila nga mga hit. Ug atong 1979 girelease nila ang ilang ikaupat nga studio album sa title nga Life Support, ug syempre naa na didto ang kanta nga Lost in Love nga naghatag sa ilang spotlight para musikat na sab sila og balik sa ilang lugar. Gikuha sila sa Arista Records sa US para i-record dito pag-usap ang kanta kibali US na ang mo-produce. Mao na dayon tong ikalima nga album nila sa title nga Lost in Love. Ug tulo sa ilang kanta diri nga album ang nakasulod sa top 5 sa US Billboard. Ang Lost in Love sa number 3, Every Woman in the World sa number 5, ug ang All Out of Love nga nag number 2. I'm all out of love. What am I without you? I can't be too late. Nihalin sila sa US og sobra ka pin 3 million copies ug nag-top 22 pagid sa Billboard 200. 1981 nag-release sa sab silang ikaunom nga album nga The One That You Love. Butog yapon ug ang Hirayam ug Sweet Dreams ani nga album ang nagdalag bida nga bisag asa na sa tibuok kalibutan nga chart sa top. 1982 nag-release sa sab silang pang 7 nga album ang Now and Forever. Naa diri ang mga idol nato nga kanta sama sa Now and Forever, syempre Even the Nights Are Better ug Two Less Lonely People. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. 1983 gisundan pa nilag compilation sa ilang mga hits ug gidungagan pa nilag kanta nga buto sab kaayo ang Making Love Out of Nothing at All nga 3 weeks gyud nag number 2 sa Billboard 100. Best selling album sab nila ni nga nakahalin og sobra ka pin 7 million copies ug 5 times platinum pa gyud sa US. And I know we love to make it, and I know we love myself. I know we get it, you like. Napagid sila kanta nga buto gihapon nga kakolab ang isa ka Batikan nga artist nga si David Foster, ang I Can Wait Forever. Nga perti gyud sang butuha ug ang pinaka the best daw nga experience nila sa ilang career matud pa aning duha is katong invite sila ni Prince Charles ug Princess Diana. Kay fanboy ug fangirl din ni Prince Charles ug Princess Diana sa Air Supply. Di na maihap ang mga shows, projects, albums nga nagsunod-sunod pa sa mga sunod nga mga tuig, labi na sa Asia. Kay ang ilang kanta nga Goodbye nga gisuwat pa ni David Foster atong 1993 wala mo patok sa US, pero sa Asia labi na diri sa Pinas bisag asa nga imnanan nimo madungog oy. Nasundan pa gyud atong 1995 pag-release nila sa ilang cover song nga Unchained Melody. Nisamot pa sila kabuto sa Asia ug sugod ato mas gi-focus nila ang Asia sa mga tours kay syempre diri man sila sikat. Na magyapon sila mga tour sa US pero sa mga pipila na lang ang mga lugar. Kung sumahon tanan naa sa mga 17 studio albums, 2 live albums ug 12 compilation albums ang nahimo sa Air Supply. Sa karon nag-edad nag 75 si Graham Russell ug 76 sab si Russell Hitchcock. Pero nagyapon sila mga tours and concerts nga nakaanay. And guess what? Asang ilang mga concerts ron Asia gapon guys, labi na diri sa Pinas. I mean naman sila yung mga nadawat nga parangal sa ilang lugar ug sa US, pero kung i-compare nato sa mga artist nga atong natakol diri is medyo layo ra gyud labi na sa mga chart sa US. Pero diri sa tua, grabe ka buto ang Air Supply. Ang Air Supply ang pinaka the best example sa mga artist or bisag mga simple lang nga talent sa inyong lugar. Siguro dili man tanan, pero ingon sa kasagaran minus gyud ang support sa ilang mga kaugalingong lugar, labi na sa mga local artist. Maong kung naagid kay pangandoy, ayaw kahadlok og langyaw sa laing lugar. Sa giingon pa nila, hawa sa imong comfort zone kung gusto ka mo asenso. Peace out, yo. There's nothing left to say but goodbye. Shoutout tayo kang Hanbili from South Korea, Nino Labradilla Alaba from Cagayan de Oro City, Mayahay, Love Tampus Talundas from Hong Kong, Taylor Red Rice from Iowa, USA, Bacomo Juarez Rekin from Sultan Kudarat, Antonio Daganon Casenyas, ngawa nag-ingon og taga-asa siya, Sir Raul TV from Australia, Chris Rax Rakal from Dubai, UAE, JN Brabs from Texas, Eliasar Gula from Davao de Oro, Michelle Labadan from Paitan, Quezon, Bukidnon, Janice Gawason from Midsalip sa Buanga del Sur, Rodel from Bansalan, Davao del Sur, James Ede Masupat from Kalinan, Davao City, og Roger Narciso from Carmen, Cebu. I love you all.